Hello, kumusta mga ka-DJ, mga ka-listeners? Kumusta ka mong tanan diha? Hinaot ni naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon naatay laing i-upload nga drama. Kini ang akong suliran, nga ang sender si Pina. Ang iyang problema, punto medikal. O karon di ta maglangan ato nang sugdan ang iyang kaagi ni Pina. Sa kini ang akong suliran. O salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Fina, 35 anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Nagpuyo sa San Carlos City, Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kondisyon sa ako ug yung duha ka mga anak. Aron niyo hisabtan, sugdon di ay nako sa dihang nagmabdos pa ko sa among ikaduhang anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, hapit na magawas akong manghod. Oo, anak. Gamay na lang atong paabuton. Ma, nanad ay ka. Na imong manghod ay namatidsod sa akong tiyan. Ganahan na tingalin ni siya mo gawas. Ay ka pa kumabi. Dali. Diri dapitan nak. Day, hapit na gid ka mga anak, Day. Excited ako makakita sa akong junior. Naibaw ko. Mora ba yun ay ganahan ni mo nga lalaki ang imong anak. Mauna gyud ni Dong. Mauna ni gihatag sa Ginoo nato. Mao gyud Day. Sunod buwan na ba imong Jo? O Dong. Ay, sakit-sakit naman ang akong tiyan. Uy. Mama, Day. ikaw lagi ng hugas. Ako na lang tiabi. Ako na lang tiwas. Nasige Day. Kay murag ikutasan ko nakda. Si Papa ni mo nak. Nasa kawas, naman to'y kibuhat. Ha? Ma, ang ano di ikaw? Sakit naman kay akong tiyan nak. Ay, Hello, basig mga nak ka. Papa! Papa, si Mama!
Congratulations, Mrs. Usa ka healthy nga baby boy ang imong anak. Nga akong anak. Dok, salamat. Thank you. Day, niya na gina atong anak. Liwat ka ayo ni mo, Dong. Hi, Dudong. Bantayan ang mangod ni mo, ha? Kay manglaba ko din, he. Oh, ma. Ako na'y bahala ni Dudong din, ma. Ma? Oh? Ay, nabantayan ni Dudong. Unsa man? Nalaglain lagi ang panit, no? Ha? Ngano na kaingon man ka, anak? Tuki gani. Oh, bitaw, no? Wa man ka magluya ang bata, day. Wa raman ni noon, Dong. Mabasig wa na, Mauli ang rating halina. Mausad lagi. Panidaan lang una na to. Ang importante, wa siya magluya. Happy birthday to you! Happy birthday! Sige na, bibi. Blow na sa mong candle, nak, ha? Oo na. Yay! Sige na. Pangaon na mo. Yaga. Salamat sa pag-imbitar, pre, ha? O, salamat sa kayo sa mag-anay, pre. Salamat sa kayo. Lampay ato ba? Mura lagi dalahi ang naong sa mong anak, no? Unsa, pre? Pre, ayaw laglain na sa pagsabot, pre, ha? Pero, nabalakan ako ba? Napacheck up na ba na ninyo ang inyong anak? Wa palagi, pre. Pre, mas maayo tingali nga inyo na ipacheck up, pre, aron makasiguro mo. Pwede magkalma lang? Ibang kinahanglan nga imo ko nga taas-taasan si Mutingog. Alangan, mura na magkagwa nga amahan manunta ka. May pangimong amigo, may huna-huna pa. Naghuna-huna ko sa kahimtang sa kong anak, Alma. Wa ta mo pasagdi din, he. Pues, ipa-check up ta dayon si Dudong karon. Oh. Lonso mo ka? Luspad bang kay ka? Nalipong ko. Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nga nalipong ko. Mas may tinghaling ang imong kaugalingon ang una na to ipa-check up. Pila ka adlaw nga nakabantay ko nga sige na lang kong kalipong. Unya, mura na bagyog kong mo barag hangtod nga ningon ko sa akong bana nga magpa-check up lang una ko. Una ipa-check up ang among anak nga lalaki. Og sa diyang nagpa-check up ko, naibawaan na mo nga mabdos na sa diay ko sa ikatulo na mong anak ni Dindo. Unya, mao dahil sa puton kay ka. Kay mabdus kay ka. Pasensya na, Dong. Okay na. Ano pa nga pasensya? Normal ra magina sa magmabdos. Pero, Dong, ang atong anak... Ugma, ipa-check up nato siya. Naay progeria ang inyong anak. Unsa man na, Dok? Ang progeria is one rare condition di ng mga bata maka-experience of mga issue sa panglawas nga naalang sa tiguang. Paspas ang ilang pag-age, hinungdan nga dali mo tiguang ang ilang tanit. There is no cure, pero natay treatment nga mas madungagan pa ang ilang kinabuhi. Kinuo ko. Dok, may mo bang may bawaan kung pila ka tuig ang lifespan kung naa ka nini sakita? Dok. They will only live up to 13 years. Sa Dok? Nganong kita pa may gihatagan o gingon ini nga sitwasyon, Dok? Gusto na akong pangutahan, day. Kung pwede pa lang, ako na lang kung tamoy bawa. Dok. Pero dili na to ipakita sa tong anak nga hinay taday. Nga weak ta. Dapat mas panggao pa nato siya. Huwag ato mahalon. Huwag ikaw. Ayaw palapit ka, Kul. Nagsabak ka ba ka? Ang tingalig madaot o niya ang bata.
Maayo gani kay himsog ra si Inday nga imong gipanganak day. Lagi dong. Hala, kagwapa sa among langga, uy. La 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 la. Dong, Tinto, wa kay nabantayan ni Inday? Maulag ito. Nagkadugay mo raman sa doon na siya kondisyon nga parehas ni Dudong. Tinto, ayaw kong ingna nga sila yung duha. Sorry to say, pero sama sila kaso sa inyong usa ka anak nga napa-check up ninyo din eh. Naasad si hypergeria. Unsa, Dok? Sakit, pero wa mi mahimo sa akong bana. Kung pwede pa lang kami nanlay musaw sa ilang kondisyon, gibuhat na namo. Pero imbes nga among ipakita nila nga nasakitan mi para nila, mo'y among focus na lang hatagan namo sila sa among pagmahal, ingon man atensyon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Usa may hinungdan nga naa sila aning sakita. Na-timingan lang ba? O posibleng kuwang kog bitamina sa diyang nagmabdos ko og mauni epekto? Ikaduhang pangutana. Wa bagyo'y cure ning sakita? Kung wa man, doon na ba'y mga medical procedure nga pwedeng mapugngan ang pagkatiguang sa ilang panit o pagkatiguang sa ilang physical appearance? Ikatulong pangutana. Plano ming mo undergo treatment para sa akong anak nga naay progeria. Garantiya ba ni nga mas mo extend pa ang ilang kinabuhi? Ikaupat o katapusang pangutana. Kung dali man ang ilang pagkaedad physically, maobasag mentally? Doon na ba sila mga bawal nga pagkaon sama sa mga tiguang nagyud og edad? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alma. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw among tingo gihapon sa kuang partner sa kahanginan nga si Dr. Obra ang inyohang mapaminaw og kami ang muhatag ninyo og tambag tubag. Solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Yes, asa man mo radio program nga inyohang mga pangutanag, mga problema walang dili lamang nahimuan og kinabuhi sa kahanginan. Pinaagi sa ato ang mga artista diri sa RMN pero mismo lisensyado nga doktor ug abogada. Oo. Ang muhatag og tambag. Guwapa o guwapo pa jud. Correct. Budyag. Muna na number 1 yun pirmi ang ato ang programa pero magpasalamat yun mi sa inyohang padayon nga pagsalig, no? So ay gid mo pagduha-duha pagpadala sa inyuhang mga suwat suliran diri namo. Lain-lain mang pamaagi, di ba, Doc? Naatay email address nga suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page. Pwede sad nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys, anong sa may ato ang quote for today? Atong quote for today, Attorney, is that the strongest heart have the most scars. Kaya we are being strengthened man sa mga battles, mga problema, mga hurt nga atong gi-overcome. Yes. Diba? The experienceado ng ibong heart. So, strong na siya. Di na siya dali mada sa mga ginagmay nga mga kakulian na yung problema ang kinabuhi. Strong na ni, no? Pareha ng mga balay, mga things that will stand the test of time. Pila nakabagyo, pila nakadelubyo ang milabay, standing strong lang gihapon. Kay kaning mga problema mo man makapa better nato. Munang mubitamin padayon may ingon kami Doc Obra nga dasig lang padayon lang. Mulabay ra ni and after all this you will come out to be a better person and a stronger person. So sakto gid kayo ato ang quote for today, Doc. Yes. Mga greetings Maayong na to. pagpaminaw sa mga taga Brotherhood Health Center
Center sa Nicolas, Cebu City. Itong mga staff niya, no? Si Arlene Alminye, Ada Jimenez, Rosana Abos, Madel Farinos, Erlinda Ponce, Elvi Acosta, o si Hilin Liaguso. Si Mistro sa mga taga-LTO, Tagbilaran City, nakailan ni Dr. Aida Abrugar Kalamba, no? Mayang pagpaminaw ni Buting Pahang, ug ni Paul Ruta, ug matong mga security officers diya sa TRC Argao. Musta naman mo diya si Saldi, si Butch, si Jerome, si Jeffrey, ug atong mga psycher staff, no? Diya sa Sitio Barrehod sa Nicolas, mga Subitas family in Carmen. Musta si Derek, si Para, si Mera, si Richel, Lito, Richard, Peter, Michael. Daghan akong gikuan sa ito Ikaw wala ka? Yes. Na ako'y basahon lang po ka ni Doc, si Marilyn Cadalio. Dayday, kusog kuno kayang DYHP diri sa Linaw, Minglanilla, Cebu. Of course, Abante Minglanilla bayata, and I will be there on August 21 para sa Miss Minglanilla, Miss High School Minglanilla. And pa-shout out sa ato ang programa ko, no? From Chari Suerte ug sa iyahang family, ang Erames family, Suerte family, Cantila family ug Caballero family, and kaning mga from Gihulngan City. Hello Miss Chari, thank you kayo sa inyuhang padayon nga pagpaminaw. Bago lang nag-chat na ko si Joel Andalis, no? Dinhi sa Villalun, no? Doora sa ato attorney, no? Minaw gini siya kada adlaw, ug si Rose Huros. Oh, diha sa Pinumungan. Sorry kayo, magkita ito sa Chongwa, no? Pero sige lang. Yes, thank you for your following padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Punto Medical today, partner, ato ang letter sender kay si Fina from San Carlos City, 35 years old, minyo na duha ka anak. Nani kondisyon na yan duha ka anak, Doc, no? Sa base sa na ay ingnon ta congenital or kanang developmental problem, no? Yes. So, mo niyang pangutana, unsa jud ka hinungdan nga naa kuno sila anang sakita, Doc? Na timingan lang ba or posibleng kuwang siyag vitamins katong nagmabdo siya nya mo na epekto? Yes, kining sakit nga ang gipasabot kining progeria, no? Dili ni siya common nga problema attorney, no? Gamay rang mga apektado ani. Progeria is kanang dali bitaw matigulang. Unya mga laglag ang imong mga buhok sa ulo, sa kilay ug sa na mga kita ko na. Wala na siya dwarfism, Doc. Mura siya dili po. Related po di gyud lahi po ni siya. Kining progeria dungod ni siya sa abnormal mutation sa atong genes. No, sa gene. Kanang mugdamage bitaw sa nucleus sa atong cell nya mo nang hinungdan nga ang bata nga makuana ni anay primero mataw normal ra pero later on mo slow ang iyang pagtubo unya mawad-an ng mga tambok-tambok sa iyang tissues mawag mga tangtang ang iyang buhok sa ulo sa kilay o sa eyebrow unya usually kasagaran na mo maani sila mga complication like heart problems attorney, no? Okay. Rare ni siya, pero nahitabo ni siya, no? Mahitabo ni siya. Nga na ni Doc? Progeria. No, di ni siya common. Although ang iyang motor development o ang IQ dili affected, pero kasagaran nila gagmay. Physically, gini. Mao na gina. Unya, ang ilang, naan sila typical nga kanang itsura, nga mao lagi na. Pare-pareha silang mga naong? Pare-pareha silang mga naong. Unya, ang ilang mga veins sa ilang visible ang ilang mga veins sa ilang skin ba? Mulutaw. Murag natiguang yun. Mutiguang. Murag mo na kita untuk premature aging. Bata pa, pero tigulang na, no? Mauna ako ika-istorya ng problema sa mga anak, Alma, niya, kasagaran nila ato ni di siya mo dugay beyond 15 years old, no? Sige. We'll proceed sa iyang ikaduhang pangutana, Doc. Wala bagay cure aning sakita kung wala man doon na ba'y mga medical procedure nga pwedeng mapugngan ang pagkatiguang sa ilahang panit or pagkatiguang sa ilahang physical appearance? Wala gyud tay ingnon tambal nga maka-cure, but daat tay mga remedyo unsaon man nga ingnon ta dili kayo miserable ang kinabuhi sa kabata nga naa aning gitawag nato og progeria, no?
ang kuan maguna na to ni mulos ang muscle development niya, no? Unya kinahanglan ni siya close monitoring ra gyud, no? Close monitoring nga dili good siya ingon ta dali ma-disgrasya. Pero naman tayo mga known nga mga biktima aning sakita nga ning last man pud sila og ang pinaka naa sa akong nabasahan somewhere attorney na ay moabot og 40 ang edad, pero rare ra gyud. Kinagaran dili gini sila mulampas sa ingnon ta 15 ka tuig, no? So, butang nato na ani sila'y kasagaran dental problem, o niya kasagaran nila na ay mga complication about sugar sa lawas, mo nang kinahanglan sila insulin nga tambal, o niya mahaligi na muharden man ang ilang ang skin, ma-delayed ang formation sa ngipon. So kinahanglan gini siya dental care pod, no? So mao na ako ka istorya ato ni yang wala gid tay tambal gyud ani kay kung balikon something to do with genetic mutation. Yes. Ang iyahang sunod nga pangutana, Doc, no, plano kuno sila mo undergo og treatment para sa iyang mga anak nga naay progeria. Garantiya ba na nga mo extend ang ilahang kinabuhi? Dili ta ka garantiya na sa ngayon rare ra kaayo ni, no? Ngani sa tibuok kalibutan, sa tibuok kalibutan wa makaabot og 300 ka kaso ngayon ani ato ni. Tibuok there are 7 rare gid kayo. Rare gid kayo. There are 7 billion people on earth. Wa kaabot og 300 ka mga bata nga naa ning progeria. Unya ang kuan ba ani nga kung imong unang anak naa aning problema ha, taas kayong percentage ang musunod nimong anak naa pud di aning problema ha. Unsa may risk factor ani attorney? Ang risk factor niya ani kung ang amahan kuno ang biological father nga of course biological naghatag og sperm ngadto sa iyang sex partner, medyo may edad na. May edad na. So, mga na ang risgo, no? Okay. So, Ayan, katapusang pangutana ako, Doc. Kung dali man ang ilahang pagkaedad physically, maus basad kuno mentally, doon na ba sila'y mga bawal nga pagkaon sama sa mga tiguang nagyudog edad? Wala may mga bawal nga pagkaon as nga dili sa allergy, no? Ang ilang intellectual ug motor functioning dili man apektado. Pero because of their appearance nga dagko ang ilang ulo, nya gagmay ang ilang jaw, mura mata nya ang ilang mouth ug lips nipis. Mura gud siya kuan kanang tagdag ko ang ilang mata nya mga laglag lagi ang ilang buhok, nya short kasagalan sa short ang ilang stature. Ang ilang di sila mo tag-as kayo. Nya narrow, nya wrinkled ang mga kanang skin sa naong. So magkuan lang ta nga ang ilang nutritional need is the same gyud sa uban nga mga bata. Onya kinahanglan nga naa sila'y enough amount of water sa ilang lawas nga para nga dili sila damor nga ma-dehydrated ug magringkod ang ilang mga skin, no? Okay. Fluids good lang yun. But there are always hope, no? Maski pag unsa, so padayon lang yun to keep your two children healthy always, no? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.